Sabi niyo man, anong gagawin kasi laman ni Tito? Siya rang kulama. Pasintura ko. Kudag mo eh. Turok na mo tama urana. Totoo sigurado no, pa ng urana. Totoo dai ka magkasiriba. Siguro tum ka mo. To, wala. King ano mo? Yan Kaputi mo, mapakalama kong balaw sa sintro. Kaputi. Yo. Yan magamit ako. Pwede magamit ako. Kasi daw makasibli kayo na eh. Ate mabaka na kong balaw. Tando man gidumi subli na dumanta. Ako dai pwede talaga tama. Gabi ako dumantaon-taon. Dai ko pwede magpauran. Makaputi ko sige na. Iyo dara ko lang mahalom pati yan. Ano daw kung ugwa daw duman? Sige na ilingan na. Dai ka man kan makako pagyawon ka sa nadigdi sa kuya. Tama-tama, turugon si Domi. Kaon ko daw ang computer nun. Kaon ko nun eh. Makasibli yan. Uy! Kasi kaputi na nga. Sinubli ko ni kay Doming. Ako masibli kan kay Dumeng. Hala na doon, ulit duman. Sabihin ta kay Papa. Yan na, ako maano kay sibli kayo ni. Tama na. Ano ko sa ake. Nasa batang ko pa. Nainutang ko pa mag... Hoy, ano antayan naman sa imong kaputi kulaan? Sinibli ko ni sa ake. Sinubli sa akin na yaw na duman naka sablay duman sa ano ko. Na sinibli niya mambaga. Sinibli ko man. Sigyan. Tutang gagapo mo pa. Para masibli sa mo. Oh. Oh. Ngunyan, urag ka na naman na kay pasubli nata ka nakaaging aldo nagsubli ka kang speaker ko. Inuli mo baga sa kuya raot binaradag Di ka ba? na. Pungag mambagay tao. Huwag kang tas ngunyan makusugo ng boto masubli ka na naman. Birdo ka. Pirmi kang garong pirmi ka sana ako ang turut karanda nindo. Mga day ka mong supog. Kabus na gamit ko digdi mo yan sa indong kruahon. Iurol indo raot. Inihaw. Ano ganyan mo uran kakastahan nindo ta. Kailing ka mong kaputi igde. Ako ang papauranan nindo. Hindi ka mong supog talaga.